Na-release na sa police custody kadtong driver sa modern jeepney nga nakadisgrasya o nadisgrasya natong Martes gabi kundi usa ka call center agent ang namatay. Ano report ni Nico Sereno? Human sa reglementary period, na-release na kagahapon sa hapon ang driver sa modern jeepney. Martes sa gabi, nahitabo ang disgrasya sa highway sa may barangay Basak, Mandaue City. Sa pagkalimbuad sa modern jeep, naangol ang 5 ka mga pasahero ug usagyud ka babae nga call center agent ang namatay. Nangayog dispensa ang driver sa nahitabo ug giingong disgrasya ra gyud kini. Matud sa kapulisan, wala mo reklamo ang pamilya kay dunay settlement nga nakabot. Gumikan sa ilang settlement, wala na nato mapadayon pasaka ang kaso. Kaya kagahapon sa mga alas 5, na-release na ang maong driver. Samtang aron mas mapalambo pa ang ilang kahibaw, kabahin sa mga traffic policies ug investigation, gipaubos sa seminar kining mga pulis nga sakop sa Mandaue City Police Office. Ang taga-Traffic Enforcement Agency kun team, ingon man taga-Land Transportation Office ang nangunay sa maong kalihukan. Matud sa MCPO, ang maong mga pulis magsilbi sab nga deputized agent o makapangunay sa pagpanakop. Para ma-update ang ilahang mga share sa investigation pertaining to traffic investigation din sa Mandaue City Police Office. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.